Mm. Ang Davao City, Singapore, pag may ulan, palaging may swimming pool. Suya lang ka. Naglublob pag kanal, maayo pa. Sige, paminaw na to sa Bisdison. XFM Katropa. So, walang dredging dito the last 10 years? Anak ng tupa Oh. naman. O sa problema? Actually, dili flood control ang problema diha. Dredging. Walay dredging nga nahitabo. So, dili flood control. Simple. Sige. Oh, pahirap pa ba? Pusang iring pa ka. Oh. Why filter ni? Ikaw may kaingonan eh. Oh, labong bitog mga Duterte ang mamalikas. Dako kayong big deal ninyo. Oh. Dako na big pa. O kani karon be. Kay ka pamalikas mo ni mga galaning kuan eh. Nagkaig rang agi. Sige daw. Padayon. So, walang dredging dito the last 10 years? Anak ng tupa naman. Oh. Pero first things first, Yusek Charles, magpa-dredge ka na dito. Sa dredging ang problema? Dili problema ang flood control. Kalutanan lang mga igala. Kalutanan ba? Oh, sige, padayon. Mora to? Oh. Mora to? Oh. Balikas siya pa to sa kabidyo nga na malikas yun siya. Balik-balik niya ba malikas? Unya karon mga igala, imbestigahan ang Davao because of that. Okay? So, imbestigahin ninyo. Di ka mo supak ka tropang Arnel. Ano mo supak man ko? Nga, total, makita man katag diha. Kano sa nga project? Kano, dugay naman kayo nga project ba? Tinuod lang, dugay. Dugay na kayo nga project. No? Karon, no? Na master plan, gipasa mga igalas babaw, wag ipunduhan. Nya karon pagpalpak. Nya gusto nila karon sakyan ang oportunidad. Imbestigahan nila, madaot ang katong mga tao nga naa diha. Dayon na imo sulod kay gusto mo dagan si Nicolas Torre diha pagka mayor? Oy. Ay! Pamutos na lang daan, Nick. Di gyud ka manimaho diha, sultihan ta ka. Di gyud ka manimaho diha, General Torre, sir. Sa kung saan ni mo. Ipit ka diya, sir. Ipit ka diya, sir. Ipit ka. Oh, again, mga katropa, Davao ra ba ang gibaha karong simanaha? Dili, oy. Nauna mga higala ang Manila. Nakadungog mong naigibalik ka si Vince Dison? Wala. Ni sunod mga higala, di baha ang Davao. Pagkasunod, gabihapon ba to? Di kalabay ng adlaw. Ang Cebu! Pati baha, oy. No? Pati baha. Napamalikas ba si Vince Dison? Wala. Sa Davao na po mo nagyampungad karon. Alam na natin yan. Sa Davao na po mo nagyampungad. Davao na po ang inyong target. Bakit kaya? No? Namoy gusto padaganon diya pagka mayor? Sinik daw lagi, sinik. Karon pa lang daan. No, moingon na ng taga Davao. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ay, nako. Wala tayong oras mga igala. Tama na to, kaya napay naghuhat na ko.